Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Usay gyud siya ka supremo nining maong kulto. Oh, siya naka ang giingon. Ila ni dati nga pundok sa mga antagonista. Sila ka? Oh, niya na siya sa katubangan. Matala niya ako makita. Ug itutukan ko niya pa kayo. Kahit sa ibang mata, nga labi na katutok na ko. Welcome to my kingdom, Mr. Vijay Sandivar, bugtong anak ni Professor Swami Sandivar. Gusto kong masayod ka na kami ang matuod ng mga disipulos sa gamahanan si Taraurong sa Talog de los Eferos Sulfatos. Unsay mga kalabuan diha sa La Tierra, Menord. Rolaida, nagasuda din sa La Tierra ang mga antagonista. Gilad ka na tilimadon. Dili ka na maayo, Menord. Gikumbinsiran nila sa hinay-hinay ang atong magkaigsuunan sa kapatiran sa espiritual. Kinsang ilang labawng supremo. Wa pa siya magpaila kung si kinsa man siyang hinampa ka siya. Ops, kalma lang. Naitabo na sa kini ato sa panahon sa kanhing Supreme Master nga si Senyor Benedicto Benavides. Diin, may laing pundok sa kulto sab. Gamiat bang kanila ang grupo sa maluibon nga Bersamin. Ang amahan ni Aning Varseno. Oh, sinaligan siya kanhi sa mga Benavides. Apanagtukod og faksyon. Oh, may kaugalingon sa siyang spiritual calling o iya katong katungod. Pero wa makalahutay kay nagamatay apil ang pipila ka mga disipulos nga traidor. Kinsa ni atong higayuna ni uban kang Bersamin sa pagtalikod sa mga Benavides. Nahidumdum ko. Batanon pa ko na ng higayuna. Hangtod lang akong hinigog mga si Varseno. Naangin pa sa maong kagubot. Apil nga namatay. Hitabo nga diligyon ta angay mahitabo sa suod ko kayong higala. Hangtod nga usa na lang mo'y ligon kayong ni Barog ug mo'y nagpabilin. Ang kulto nga ila sa mga Benavides. Ila na kato sa kagahapon. Ang ato Rolaida, mauang karon. Nahidumdum na hinuon ko kang Varseno. Supremo sa usa ka kulto ang ilang amahan. Apan silang managsuon mga Kristiyanos, mga Katoliko. Ang karon lagi mo'y atong iskutan. Dili ang mga nangagi na. Sorry, Menard. Sorry, kid kaayo. Tuod ay, may nakaschedule kong meeting sa akong kliyente nga si Professor Swami Sandivar. May kalabutan na ba ka na sa nahitabong pagdagit sa anak ni ining si Vijay Sandivar? Exactly. Doon na kalambuan sa mga kaso? Yes, Menard. O tukion o niya namo atol sa meeting ang posibilidad to hold a press con with the media people. Oh, but always remember, ayaw gyud to kiya ang mga sensitibong mga isyo. May labot ang giampingan atong pagtuo. Ayaw ka balaka, Menard. Ako na ang bahala ni Anang Bahina. Salamat kung mao ka na, Rolaida. Unsay kalabuan sa kaso bahin tungod sa kalit nga pagkahanaw sa patay nga lawas ni Punyo. Nagduda ko, nga sabutahi ang nahitabo, Rolaida. Ha? Unsay puot ni mo kipasabot? Nagpakisusi ko. Ug may nahipos na kong kasayuran nga ang duha
ka mga doktor, mga patikan sa liog nga iya sa mga antagonista. Sa ato pa, dako og posibilidad kabuhi si Punyong, ha? Gusto ka? O posible nga nagluib siya sa kapatiran sa espiritual. Ug ang pinakabugat niyang sa mao ang pagsakiyo ni ini sa mga importanteng butang sa kasaysayan. Bayran yun unya niya kinig mahal. Bisag sa hunahuna lang. Wa gid ko magdahom nga mahimo kini ni Sofronio. Dili gyapon sa magmalinaw. Kayang ilang gisimba nga Dios mao pagyapon ang atong talahorong satano ni Luciferus Olfatos. Sir Maynard, Hinaot pa unta, nga dili kasama kang Sofronio nga traidor. Tano sila. dili ko kinamahimo. Kinabuhi ko og kalag nang matinud-anon gyud ko sa mga Benavides. Saksi ana nga amahan mong si aning Supreme Master Benedicto Benavides. Tar sila. Pakamatyan ko ang akong pagtuo. Ang akong pakamatinood-anon lang sa mga Benavides, Senior Maynard. Salamat, tar sila. Gusto kagyod sa imong giingon. May tinaguang pagkatraidor si Sofronio. Kumusta ka, Batanon? Abi na kong dinakpan kasab nila. Di man di ay. Usan na ako kanila. Gitalikdan ko na ang daan kong pagkatao o gihimo nila akong bag-o na karon. Usa ka na sabdi ay kadisipulos ilang kulto. Oo. Human ko mahigmata sa kamaturan. Mahimo pa na kong mahibawan ang imong pangan. Sofronio. Oh. Sofronio? Wa pa ko himpit midawat sa dihog sa pagkasatanista. O di gid ako mukuyog sa lupad uban sa kong amahan. Si Ginoong Hesukristo paghihapon nga kong bugtong ubuhi nga Diyos. Nilaong paghihapon ko na imo akong luwason gikan ni kahimtang ako karon Diyos ko. Ug pasayloon sa punta ko nimo sa akong mga kalapasan ug sa akong pagkuwang sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Diyan ako sa parokya sa San Sebastian Martir. Kinanglan nga akong ikasulti ang pari. Si Padre Ferde Martiniano. Manawag ko, gikaning akong auto. Kinanglan nga ikasulti ko siya. Bahin sa mga panghitabo sa bukid sa Olympus. Ug sa pagkadiskubre niya sa misteryosong gangaan sa Tierra del Sul. Pulsay akong ikalagad kay mo, Senyor Maynard Benavides. Huwag ka ba lang di ay ikadalit ning suod mo kayong higala, Padre Perde? Diin ka man sa diyang nagkinahanglan ko sa atong panagigalay, Sir Maynard. Wa sad uroy mga tol ang imong tutundan nga militok niya ng mga punga, no? Nga suod mo kayo akong higala. Ginsulto mo ba ako? Padre? Ayaw ka bala ka. Kita rang duha mo ini akaron din eh. Way na yung tao nga kabati, sir. Simberkwinsa. Dili ka mayong higala. Prangkahan lang yung tigaw istorya. Kay mo talikod ka sa panahon ng kinahanglan unta ka. Okay. Dili na akong dili. Fine. Pero ang ako lang gustong masayran ang kabahin sa misteryosong dapit nga alang sa mga magtuto. Dili alang sa mga satanista
ang kabalaanon sa maong paraiso, Senyor Minard Benavides. Oh. Usa to? Giyano mo lang sa paglitok ka ng mga punga mismo sa akong atubangan, Padre Ferde. Oh, tulkay mao ka ni tinuod. Satanista ka, Sir Minard. Leader ka sa kultong sungayan, dili ba? Uy! Ang kanhing sama lang og piso nga nahumod sa uwan. Musukol na karon ni Senyor Minard Benavides. Kininang mo itiman, Sir Minard. Mubarog na gyud ako sa kong katungod isip amahan sa simbahan dinhi sa Latira. O pakigbatukan ko ang iyawan o ninyong mga kalihukan o mga tinguha batok sa katawan o sa Kristyanismo. Magmahay ka ning ipanultimo karon, Padre. Magmahay ka gayod. Ipanumpa ko ka na. Sinvergüenza! Kinsam ka ning nanawat? O mo ko makailay ning numero, ha? Hello? Kinsa ni? Ako ni, ang imong giisip ng labing higpit ni mong kaaway tal sila. Traidor? Nahibaw ko nga bistado na ni Sir Minard Benavides ang akong gihimo nga diriot makapatay kang maki. Maong unsa pa may akong angay nga taguon. Bisag unsaon traidor ka gyud sa Fronyo. Traidor ka! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!